Bayayang makulob mahayang. Ay sabi, ay Sa sabi. standing man na. Ay sabi, unsa man ni nga dula day? Unsa man taong kaganiar man ta nagsabot nga magluksong baka ta? Luksong baka niya maghumpang biyayang pa. Oh, nagkahuban ay mga Wala wala. na man na god. Nana Sa man. man din hindi man din ka Dahil kabalo mo tayo mo mga dula kay luksong kabayo mangguro na imuha. Sige. Ano? Kawan na ini. Sige. Ang maparehan ako mo ang kauban. Oh. Humpiang bayayang makulob mahayang. Oh! Kauban nito. Kauban! Ikaw ra isa. Kauban mo sa imong Sige lang kaugalingon. dako, mampugay ka. Sige, sige, Kami sige, tulo. ako na. Eh, dili ay. Mataka ra jud ka dams kami may una gud. Anong kamuman nga tulo man mo ako ra man isa. Kasi ikaw ra isa. Tanawa ko ng lawas o pilay kantida na murag lima. Malima bitaw kag dat-ugat ta karon. Sige na dam, sugot na tulo may ikaw ra isa. Sige na, aron masugdan na. Sugdan na kan sige ko kuresa ya tulo mo nya kamuyo na. Ay ani na lang dams para dili ka malkansi. Gamitan na to ani. Kaning sanilas. Saan man sa daw nato na? Dali ra mo kay na Dams. Mamili ra man ka ng tsinilas kung hayang baka o kulob. O gani hinaya gid mo tabuka ka oy. O sige na, unsa man ka? Hayang o kulob? Ah, sige, kulog ko. Aw naa ra man day na. Kulob ya, kulob. Ug mahayang ni kami una ha. Sige. Tanawa. Kulob mo ha, kulob. Kulob. Oh. Kami una. Kami una. Hayang oh. Sige, kami Hayang. una. Kabal. Siyempre kami una. Sige, tindog na diya. Tindog dia, tindog. Dito ta, dito ta. Diri dapit, diri dapit, sibog. Na na na, oh na. Sa ka porma nimo dam, nalibang ka. Mapagka, magaling. Inani man ko ng style basta una sa luksong baka. Aw, pwede na nalin. Baambakan mang Japon na. Gina, pangambak na mo, naghanag istorya oy. Ako bi, ako bi. Oh, ako bi, ako bi. Go. Nauna pa. Tarong nga ha, matas ta ha. Kamupo ra na. Taas na ni. Pagkalusot yung buang oh. May magdihinga og baki. Kalayat ni daw na ba tao? Oh, daw, oy. Usog kay mo ambak. Ikaw na pod. Ako sunod, ako sunod. Tarong nga ha. Dams, Dams. Uyaw, oy, pinatambling pa. Tumbling po. Yati ka ulit, manulak man ka. Dati na ka gawin to kuray. Mao ko tinindot nga style. Style ba rin ang nakapla mo ganito? Ikaw na koy. Ina. Ano pud kay? Aw na kuya. Ako na pod, pili na ko niya ko sinilas. Pili na da. Ah, grabe nakahunat tayo. Kusog makinakadagan. Yati mo mo si Naruto wey. Sama to yung style oy. Aw, da, gina ko ay. Yawa ni mo ambak kay. Bawal mo tingmuha koy. Unsa may nakabawal na to daw nga mo ko nasakit. Ay, ang tinikasan na pud. Ah, sige, pwede na to. Bantay mga sangit mo sinig sunod ambak ninyo ha. Oh, dili na mo diri koy. O sige, padulong mi diya, tara. Kan na pud. Dali dito. Sarog di mo masangit ani nga kabog-abog na kay ni. Sige na dam, plasta na diya, Plasta na kamangambak diya? kami si mo. ah. Ay, gluwa ka. Sige, ikaw na, Will. Sige. Nagidla. Nag-easy action. Nagidla. Ah! Ate nag-isig yun. Anga ni oy. Na adong mama ni. Nag-isig bilan. Disgrasya gyud. Sunod ako koy. Ano na? Balik na. Balik na, balik na, balik na. Tanaw na to makaikyas mabuhan eh. Dito. Lah, taasan naman ana oy. Ali no. Ambak makana. Ambak oy, ambakon ko na balag mga bungkag na ko prol. Ayaw gluwa ka. Tiwasin na lang gisi. Eh, ako Tiwasin ng dyan gisi. Salamat nakalusot jud ko. Asa man ako purol? Wala na kasi ulo di mo lang. Yati ka mo ambak nasangit imong purol. Ambi nabi. Tats ka kay nasangit imong purol. Ako ani ako ani prol. Na nagtatag gyud si Mila gyud. Ikaw naman. Ako rin makalusot ani. Sige daw. Tarong nga kay matas na. Lagi. Sama ka. Tats ta ka, tambling-tambling pa ka. Mo may tricks na ko. Stila nimo. Ikaw na koy. Makabalos gyud si Dabulan ani. Koy, touch na to na to daw. Na, may lang makalusot ko ani ron. Di kaya lagi na nimo. Bi, Umitig mga tricks nimo. Sangit yun, kita yung abala ni Koy. Nani bataan ini, kambayot naman nung kas kuha. Sa mga tatsa ako na. taas na gyud ta ani gyud. Kabalos ako. O tats naman mong tulo. Plastar na mo direk, imo ambak ko. Patay makaya ka ani. Kay sa tumbang. Bukog patanggal ko dito mga bolt. Ina na ko, balik-balik kita ani. Malata jud ta ani, wala ba ta katawag og kanang kuan? Ambulansya. Ambulansya. Pwede ba ta manawag na kay number? Wala kay tinuod po no. Kanang ano na lang. Pag muambak kasi manghawa ta. Sige, na, na, na. Wala ta malata ba? Oh, sige. Sige, sige. Ana, ready na bidam. Larga! Gaya ganiyara ko naka-ready ba? Andam mo dira. Ana, dugo na mi. Okay. Habang bata pa, sa damuhan magkabula. Yati ang nangawawan mo. Kadako nimo. Gani, di ka na mo makay malata pa lang hinuon me. Yati mo karon lang mo. Di ka saka. Ah, di ka saka. Iiyak na yan. Di ba daw kasaka? Pero natumog di ko ni mauyog. Oo. Gaya, tinagbong yung ko. Pwisit ka na bulaga ka. Tay nahagbong yun. Na, pero hayangan Jikoy yun. Jikoy! Nakabalo sa ko ninyo. Ya, diri sa ko. Mo na'y gaba ninyo.